naning kalibutan, ang yuon ko ang langit. Bay! Pag-ilis, bay! Mag-ilis ka na, mag-ilis. Makunaunsa mo ka. Pag-ilis, baka ito ka sa sentro, kanay doktor ito. Saan na akong doktor? Para matambalan yung mata. Dali ba pag-ilis? Ay na lang, yung ani na lang ko. Okay naman ko. Oh, hala, di maka ka mag-ilis. O tara, ato ka sa doktor. Siya si Lila. Ang saan mo na nato, kumangita siya. Oh, magtubo na ta sa itong mga silingan doon. Ang importante, natanaw ka sa doktor. Libre na biya, bay. Tara ta, kahatin ka. Baka hat, basad mo. Oh, tara, bay. Ay, sige, kahatin ka naman. Aray lang po. Bye. Palit mo isda. Kasi madali, hindi ko mo. Okay na ba? 120 lang pa. Then, 120 over 90. Then, ayaw na lang yan. Charis, allergy ako sa mga vitamins dahil. Yes, Doc. Ano siya? Morning more vitamins. Then, palita lang mo din mo ang tambal. Good for 10 days, ha? Ayan. Sige, ma'am. Thank you. Ay, dog, napatay na. Lying patient. Ay, sir. Dito lang sa ako dito, sir. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinatuwa, wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Surang, kembali to na kung may bubi, maluwi ka.
Doktora, itutok mo ito. Oo. Sabangay ang amigo, B. Ano makakita na siya ba? Oo. Oh, kalma lang. Sa tingnan sa pasyente? Christian Binoy, doktora. Christian? Sa nga ako, ikatabang niyo. Hindi siya makakita, Dok. Nabanggaan maguna siya. Yung mata may nadaot ba? Ha? Nabanggaan? Ito? Doktora, okay yan na yung amigo, B. Sige. Ako lang sa ako na diyang mga mata. Pero, naibawid ba yan mo nga nagtinahanan din siya operation eh. Gusto naman ako may bawaan, doktora. Kung napabakit paglaom nga makakita. Sa taon na mong gamiwa kapatid sa doktor. Okay. Kung saan ako doon sa atong mahimo eh. Doktora, kay Louie kay ni. Abiling mo, doktora. Di ba dito niya siya bukta? Mahit ka na siyang managat. Malas lang, kay naligsan siya. Pastilan, kinsa juga ito nakaligis niya, no? Ikaw mo na, doktora. Naninda mo siya ito, higayon na. Nila pang magkatubay, no? Labutin ni sakyan ng doktor nga kusuking dagan. Naglabang siya kong amigo, doktora. Mabiyat ka na minurang nag-drive sa kinan. Naligsa na siya. Nalabay ko diyang baldi. Ya, katong nag-drive sa sakyan ng doktora. Wajud manumbaling. Duty batasan to nag-drive, eh. Dok, paminaw. Matawa, di pa batasan na itong nag-drive, eh. At karon Dok, huwag pang maiti. Huwag pang matapin. Matawa, di batasan na ito niya, eh. Ako kayo nag-gasto sa pag-hospital ng may Christian, Dok. Pastilan. Kung makita pa ito ako mag-drive sa sakyanan, Dok, giflatan na ito nga ako. Tusak-tusak na ito sa kumo. Ya, kuhaan ba dyan, Dok? Husto na! Nasuko ka, Dok? Kuan. Okay ra ka, Dok? Okay ra po. Doon na lang po yung mga ibang una-una. Sa imong sulti nga, bisag nakadasmag siya, pero wala ta mahibaw kung unsa jud ang tinod nga nahitabo. Basta ta mahibaw kung basin di ay karon nagbaso na to siya sa mga nahitabo. Di ba? Ha? Pero nagbaso naman siya, Dok. Huwag pa gani siya pakita. Huwag gani siya muhunong. Ya, ako na yung nagbasol. Nakit-alam to na ako ay. Sorry. Unsa man? Napakay mga tambal na ipangresita sa doktor? Wala naman, Dok. Okay naman siguro ang lawas. Kanilang gila ko mga mata. Sige, sa pagkakaroon, matalo lang sa tikag vitamins. Pero kinahanglan nga imo jud ning imnon. Bahin sa imong mga mata, ayaw ka balaka. Sa tanaw nako, nako kay kapag laam na makakita ka pag gusto. Ay, salamat. Kita ka bay? Oh, kita naman nun. Ito mo ka bay? Kita pa lang ka bay ay. Hinoon sa pagkakaroon, dili pa ka maoperahan. Kay buhi pa man ang sama sa imong mga mata, nagkinhala pa nagdugang panahon. Mahal pa bilang pagpa-opera yung ako mga mata, Dok. Bisag unsa ka mahal, ayaw na hunaan. Makakita na ka
Iampo lang. Maabot na gid na ang higayon. Makita ra sa pagbalik. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinatuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way Oh, dada na lang ni. Inuha na lang ni. Then, yun na jud bayani ha. Kay para abot ang panahon nga maoperahan na ka, ligo na ka. Mao ba Dok? Big-o naman na siya, Dok. Sige mo sa kilaw isda tagabuntag. Ang daman mo rin ako sa isda tagadlaw. Uwang pa na, kinahanglan nga, ligon jud siya. Kay matala ba na ang operahan? Ang pangutana lagi Dok. Kung kanusta? Paabot na lagi bay. Kadungog dito ka sa gisulti ang kultura ganiha. Kurang kwarta gini kinahanglan na. Ayaw lang lagi na huna-hunaa. Daghang pamaagi nga para maoperahan ka. Hindi papakawa sa paglaong. Samtang pabilin pa si Linap na ko. Di may tabo na mawagtangan kong paglako. Dilak? Oo, Dok. Yan ang asawa. Mao na'y tinuod Dok. Siya na rin naghatag ng paglaong na ko. Mao ba? Oh, naraman dahil na. Sa, ayaw papakawa sa paglaong. Pag-ampo lang yun. Sige lang bay. Makakita na gani ka. Basta, ikaw ang pinakatimaan itong sakyan na nakaligis mo. Sige bay. Papahalig sa doktora. Siksi kayo. Kami ikutis bay. Ya, kita ka to bay. Oh, sorry bay ha. My love. Tingnan di mo gikan. Ganina ra ko buhat din eh. Ah, dito may kabastor. Doktor? Uday. Papakain doktor bay. Oh, naamugay doktor sa sentro. Mo nang gidako ni Bayduday. Oh no, nya. Sa mag-check up ka niya. Mulang. Papakain doktor dunia. Ya. Narigi pa dan tambal day. Ubay-ubay na dito pa daday. Oh no? Nya. Sa may ingon niya? Ang ingon niya day nga magbalik unon lang daw ko. Mao ba? Oh, ang angday kanang mata ra man ko ni operahan. Bilib kay ko kang doktor da. Mahatag may sa mahatong paglaom. At sige na sa ingon nga, ampo lang ta, ampo. Di lang na magpagawas paglaom bay kay uhon makakita ra jud ka. Mapigingon sa doktor day. Awa my love, diba? Ana di ko di mo nga nita mo wadag paglaom. Samtang naakas akong piliran mo lang. Di mahitabo nga mawaan kong paglaom. Di ma di ko mawa di mo my love. Oops. Ata. May paadto sa mo sa sod. Kay ako maglungag ko. Kay ari ako sa gawas maglungag. Ako ato sa masasod.
Sweet sa mga babae. Ha, mo itong giingon mo? Nauman din na ako ha. Ha? Ano ka? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Kumusta man ang imong lakaw? Nagkita namin. Katong nagasmagan mo? Siya gud? Oh, siya yun. Oh, makaluluoy kay siyang tanawon. Mo ba? Kada ko sa akong sa nga nahimo. Na, ay palabi ano eh. Ang importante, nabuhi siya. Pero, akong giguba ang iyang kaugmaon. Siya, sa plano mo ron. Tabangan ako siya nga makakita siya pagbalik. Tabangan mo siya. Ikay mo gastos sa paupira niya. Nganong dili? Buhaton ako ang tanan. Huwag nagtuo ka nga pasaluhan kanila. Kung magpaila ka nga ikay nakaingon sa iyang pagkainuti. Basin ba yan nasayo ka? Nga imbis magpasalamat na rin mo. Masok ko na noon kay nakaingon sa ilang pagantos. Di gyud ay sila makapasaylo nako. Dipindi. Eh, lain man ang tao. Ang ako, padagana lang. Mangita ko paagi. Nga magkapaduol ko nila. Ug bati man ako siya. Aron makabayad ko sa dakong saan ako nang nabuhat niya. Kau ba? Dili ko mahimutang maghuna-huna. Maghuna-huna nga. Nakaguba kong kinabuhi sa laing tao. Ug dahil pamilya nga, nagsali unta niya. Karon, naguba lang tungod atong hitabua. Inoon sa Isun sa kayo tuwing kabuha. Kagi kayo. Pero ato lang silang pasabtong nga wag ito rin ubiyo Makapasaylo ka sila nako. wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So